Mayong hapon, Pader. Nako'y na basahan diya sa balaang kasulatan. Ikulbaan ko ni Pads kay ugato ko ning tamalandungan, delikado magini. Naay mabasa diya nga nagingon ang Ginoo nga dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Mora na akong pangutan na, Pader. Okay. Mayong hapon na to tanan. God is good all the time. Kinaraanan yung tubag. Doon na ako noy binatan o ni Ana. No. Kumain ko, God is good, ang tubag. Grabe. All the time. Malay ko na be. God is good all the time. Atong pagpakan ang Diyos sa mga Diyos, hari sa mga hari, o Ginoo sa mga Ginoo. Importante mong tubag. Atong pasalamatan ang atong Paris priest din he, si Father Joe Marie Polo, padung na din he. Atong gaan sa pasipangpakpak. Atong kugihan, kayo, nga pari. Siya, ikaw ba nandun eh? Kalipat mo ko. Sir, o sino? O niya, ang atong pinanggat kayo nga mayor, Mayor Jun Jun Suarez, atong gaas mas ibang pakpak sa pagtugot na to na magkahiusa ta Dinis Mercado o nga atong BC Mayor, ito inahan, si Vice Mayor Shuni Ibanez. Atong gaan sila sa mas ibang pakpak. O kamo, katauhan sa Diyos, gani adin ni Karon, makita o di makita, atong pakpakan ang tanan. Amen! O wa kadayon ang wan. Nahadlok sa inyong payong. Pamiantam lang yung payong, parang mahadlok sila. O gato sad, yung mga pinangga ng kapulisan, yung ibantay na to, aron mahanay kining atong evangelization din sa merkado. Manan ang gawas ta, dito sa mag-uni ato sitting, kay kasagarang magwali, at tuman sa simbahan. Pero din hinang gawas ta, kay dunay di manood sa simbahan. Kay tulo ko nung kamimbro ning Katoliko, pila ka membro sa Katoliko? Tulo. Ang una nga membro kining six simba, sa guay misa mo simba gyapon. Kung sa may tawagan ning mga Katoliko ha, maximal. Kung sa tawagan ning Katoliko ha? At ikaduhang Katoliko makita lang nimo simbahan kung dunay kasal bunyag lubong o kung sila nay ilubong. Kung sa may tawagan ning Katoliko ha, nominal. Kung sa ikaduha? Kung sa ikalugod nominal. Catholic by name. Katoliko lang sangan. No? Ang ikatulong Katoliko, kung dunay kasal, dunay bunyag, di jod mo sulod sa simbahan, at turunas gawas. Kung sa ito, animal. O na nang gawas ta karon, kay di as gawas ang mga animal. May hapon mga animal! Nakinan mong tinanawan na to, no? Muna nga sa pangutanan ni Brad, kay kanina, nga sa Mateo 7:21 man to, ay ang gikutlo. Nadilitanan, nagtawag ka na ako, Ginoo, makasood sa langit. Pero ang atong tumoy ana moy tubag sa pangutana. Wala ni tuwa sa pero dito ang tubag sa pangutana. Ningon na atong Ginoo nganong di sila kasud sa gingharian sa langit kay wa sila magtuman sa akong kabubuton. So importante di ang pagtuman. Amen. Pero tumoy tumoy brad ang tubag ana. Kinaghan man nag-praise the Lord. Pero ang atong binuhatan wala masubay sa kabubuton sa Ginoo. Manitiban ninyo ang daghang mga mayong buhat dili na inap makapalangit nimo. Mingon ka pananglitan, manggihatagon mo ko Father. Yaon sa may intention nimo sa paghatag. Panahon ras eleksyon, adi na maayo. Iyan na sa demonyo man dili garantiya ang pagkamanggihatagon makalangit. Uy. Ngano makalangit ang pagkamanggihatagon tungod kay pure imong intention. Unsay makapalangit? Pure ang imong intention. No. Hisgot naman tag-eleksyon ron ato ning hisgutan gamay. No. Pagpila man mo atong miaging eleksyon. Tubag. Ha? Muna nga, dili ta makasulat. Ayaw makalimot ha? Ang katauhan sa Diyos mo'y gamhanan ni ining atong katalingban. Uy, tubag. Pero wak na mo'y gahong, kay gipamalit na mo. Maujod ka dyan, maujod, maujod. Muna, ang atong mahal nga obispo, mga amigo na itong mga politiko, di ba? Mga suod na to. Pero ngano musulti man tanini? Because we love so much our country. Naigugma pa ba mo sa atong nasod? There's no place like home. O kayo mo kalimot mga kaigsunan, gani adin hikaron. Ayaw ninyo ibaligya ang atong nasod panahon sa eleksyon. Katong mga kandidato nga mamalit, mga timang kandidato nga dili maayog servisyo. Ayaw sila butuhi. Uy. O nang Litos Valencia, at Lunes Valencia na ko i-apply, no? Tanang politiko nga namalit, dili kalingkod. Uy. Oh, tanang, dito ras Valencia, ito amo ko na-sign dito.
Okay? O, giingnan na ako kung mga parokyano, dawata ilang kwarta, ayaw igasto. Yan naman, ato ni, kung mauni mo daog eleksyon, karong umaabot niya eleksyon, di na to palingkunon. Kinsay mo complain, Father Darwin Gitgano, may mo file o kaso, nganto kanila. Yan naman, gusto tang hunun, nining kurakot sa atong eleksyon, karong umaabot. Wala dito lang gusto pa rin siya magsugod. Amen! Yan kaduha, dili lang nato ipa-disqualified, ato pa diyong ipapriso. Nga naman, nasa tong balaod, ang vote buying day, dili lang ordinaryo nga paglapas, kundi criminal violation. Grabe, no? Uy. O na nga itong mga proyekto makiksunan, hangtod karon wak pa mahuman. Kung mahuman man, substandard. Tinood, hili. O, ang impersonal, pinangga kaya ako mga politiko. Nga naman, kinahanglan, masayod sila ng katawahan sa Diyos. May gamhanan, dili sila. Amen! Pero di ta magrali, mga iksuon. Sayop na. O nang butangi ang inyong, si, inyong mga balay karon no to vote buying. Nga naman, gusto mong tinuod nga servisyo, libre nga lab test. Uy, healthcare. Amen? Libre nga education. Muna yung pangayuon na to. Dili inyong kwarta. Amen? Pila naka-adlaw ng kwarta. Usa ka-adlaw. Sunod adlaw, wa na kay kwarta. Pero dili. Muna ang tingog mo katawahan sa Diyos. Nga naman, sa Constitution, atong kutloon ni Magkaisunan, ni adinhi sa atong, kisang may gamhanan Diyos, politiko, katawahan sa Diyos. Atong basahon ang Constitution, mga Ison. Pakapin lang ino. In 1987 Constitution, Article 2, Section 1, basahon ako. The Philippines is a democratic, a republican state. Sovereignty resides in the people. Asa ang sovereignty? Resides in the people. Not to the politicians. Because politicians are our, they are our public servants. Unsa mga politician? Tubot! Public! Mga sulugoon nato. Dapat maminaw sila sa gamhanan sa tong katalingban na mao ang katauhan sa Diyos. Amen! Kinahanglan kita ang ilang paminawon. Unang to sa Valencia, ako'y mong file o case sa mga politiko nga namalit. Nakugingnan ang mga dawatan ninyo. Kaya nga naman, di nato palingkuron. Unsa may tabo, ang mga way kwarta, makadaga na. Ready na mo! Tatas na tatanan! Kinsa may mudaw, katong kwartahan ra. Tinoo dili. Kantahan tamo karon. No. Ready na mo? Nakoy awit para ninyo, no? Ang title aning awit politika. Nakadungog na ba mo ni? Ang nagkompos ani si Father Ray Omamalin. Indot kini nga kanta ba, no? Mo ni ang kanta sa kuan ninyo, i-search ninyo kay indot. Ako ni patukar sa akong parokya. Ako ning ilibot-libot sa parokya. No, gikan karon hangtod na sa Mayo, no? Kay ang konsensya sa katawhan karon patay na. Unsa ko siya sa katawhan ron? Perting pataya, gihaya na. Unay, paminaw mo ha. Dili ni sweet notes, no? Si Father Darwin ni. No? Politika. Si Father Ray umamali na may kanta niini. Sa politika, ayaw na pagtugatugaw. Wala kay kwarta sa bangkok sa bulsa. Karun sa politika, wala pa ba na himata? Pag hinatagay, nagkagabi na. Tinood, sinako ang kwarta. Eleksyon, tagpila ka na. Kapatay mong tapad. Antay ka ba sa atong politika? May posisyon, iluga na. Tinood ulit. Nakabantay ka ba sa atong politika? Kamaing posisyon, kagasto na. Tinadali! Sa politika, di gaghanay kwarta. Ang mga kabos, makadaog pa ba? Tinadali! Sa politika, wala ka ba na higmata? Pag hinatagay, nagkagrabi na. Ang korupsyon, nagkagrabi na masan. Eleksyon, tagpila ka na. Inang tapat, tagpila na ka! Ay ka ba sa atong politika? Mga
Masuon nagunay na tinodere. Tabantay ka ba sa atong politika? Mga silingan nagbungol na tinod. Wanay tingga na yun tungod sa politika. Puro ra anak sa Diyos. Wala nga magmata na takatawan sa Diyos. Kita ang gamhanan ni ining atong katalingban karon. Dili mga politiko. We are public servants of the people of God. Atong papakanang katawan sa Diyos. Sa atong politika, hiring seconds na kadaghanay na. Unsa man gubat? Kakabantay ka ba sa atong politika? Daghang nangamatay tungod sa politika. Tinawa nila eh. Luog si Lola, kung handumon ka, tugbo lang sa kamot. Uy, labot ang kwarta. Ang kwarta. Si Lola, luog si Lola, kung handumon ka, tugbo lang sa kamot. Ay, kapatay pa. Uy, pinatina na yung sauna. Tugbo lang sa kamot, may kalinaw pa. Thank you! Ang pakapin lang to kay... O palitag ginamos, doon na may pakapin o na. Amen! God is God! All the time! Atong pakpakan ng mga politiko nga di mamalik o buto karong umabot niya eleksyon. Di na itong pakpakan ng mga politiko nga namalik karong eleksyon. Ayaw pakpak! Mamawi na sila! Amen! Truth hurts, but it doesn't harm. Unsang kamaturan? Sakit, pero dili makadaot. Amen? Munay usas ka concrete nga sample katong pangutanan niya, sigtawag sa Ginoo, pero di malangit. Nga naman, wa niya tumana ang kabubutos Ginoo. Di ba niya, ha? Ang tinuod nga pure ang intention, butaran ko ni Mugdili, mudaog ko sa dili, di ko makuan. Nga naman, tinud-anay man ang akong pagpangalaga. Lisod mag... Oh, niaw, paliton ta ka. Karong eleksyon. Nga naman, mualagad ko ni mo. Uy, ni aday mualagad niya mabayad. Namura na ni. Tungod kay dunay vested interest ang pipila. Dinon tanan. Because of power. Because of influence. Dili na manaok. Uy, tinawa dili. Murag sila rin kamao. Pagkadaghang pamilya in town. No? Pagkadaghang mas labaw pa ni Father Darwin. Di ba? Wala nga, kung may kwartahay, mudaog jod ang angayan. Amen? Atong papaka na itong mga obispo, Bishop Abitoy, Bishop Daniel Bangkon, nabisan pag-usara ang mo, uhimo ni Ana, way sa pa yan. Importante, ikahimutan ka sa Ginoo, bisan wa ka kahimuti sa katauhan sa Diyos. Dili di measurement na majority ni approve ni mo, approve na sa Ginoo, dili. Ang maaprubahan sa Ginoo, bisan ikaw ra ang naghimo, pero pure ang atong intention. Nakaroon pangunta na, pure pa ba ang atong intention na manalagad ka sa politika? Kaya akong giingnan to na napil di magigsunan. Ay mo kagol, tinud-anay man kang manalagad mo. Ni asa simbahan, way suldo-suldo mo ni tinud-anay nga pangalagad. Mampud mo ato, magliminister on tara. Wala, nga naman, magduda na ta. Akong amigo ni ngon, Father, bendisyon ni ko, Father, kay mo dagaan ko. Sa may dagaanan ni mo? Pagkagagawad sa lungsod, Father. Kung nga, gitawag ligas Ginoo na, sa Father. Kaya sa Father. Kaya kung kumudaog ko sa eleksyon, Father, ako na yung sponsor ni mo, Father. Uy, nidagan din eh, lili tungod mga lagad, tungod sa sweldo. Kaya dako-dako man yung sweldo ning kakawad sa lungsod. O na, tanawa ninyo ang motibo nga nung nidagan siya. Yan, paghuman sa eleksyon, nidaog siya. No? Kaduha, kadaog. Daog, daog. O na, kinanglan, atong i-purify ang atong intention karong umaabot yung eleksyon. O na nga, 150% ang first time siguro na ito sa Valencia may tabo nga ang pare ko may political interest, no? Kung ang pare nimo tingog para sa katawahan sa Dios, linaw ang eleksyon. Amen. Kung magwalir ko without legal binding, nabitang di pailag kaso o may nailami, oy iguro ng pirma ng ato pas altar mo pirma, oy covenant signing naguna-una pagpirma ang minister pa'y unang nang hatak. Di man o dili muna nga. Muna'y sad reality mga kaigsunan. Ako lang nang gipakapin. Muna'y kung kita magpadayon ng buhata, muna'y saktong example sa pangutanan ni Brad, sigig sangpit sa Ginoo pero di makasood sa langit. Amen? Di man ininin nyo katawahan sa Diyos, I hope ang atong power, ang atong wealth,
Let us put it, don't put it inside your heart. Because when you put it inside your heart, you are slave by your money. You are slave by your business. You are slave by your power. You are slave by your possession. Daghan karon nga naay kwarta, daghang kwarta, dako og posisyon sa gobyerno. Karon, pero they are slave by their money. They're slave by their power. Unsa na to? Nga di ta maulipon sa tuhog. Sa posisyon nga gihatag sa Ginoo nato. Don't put it inside your heart. Unsa ba to nato? Put it under your feet. Your money, your influence, your fame, put it under your feet. Kung imo nang ibutang si mong kasing-kasing, you are empty. Daghang dato karon, daghang famous karon, daghan nga mga tao nga nas taas ka posisyon. The more money you have, the more accumulation you have, the more empty you are. Unsa ka? You are nothing. Una si San Pablo mingon sa 1 Corinto kapitulo 13 bersikulo 3. Paminaw mo. Ningon San Pablo, bisan ipanghatag ko pa ang tanan, nga ni anak ko, wala'y mabiling na ko. Ug ihatag kog apil ang akong kaugalingon ug akong ipasunog. Kung wa ako'y gugma, wa ko'y kapuslanan. Uy, unsa isa tin San Pablo? Iyang ihatag ang tanan. Ya panos eleksyon. Nakadawat mo? Ang paghatag panos eleksyon, wa nay gugma. Gugma na sa kaugalingon sa usa ka politiko nga laog sa gahom, laog sa posisyon, laog sa kwarta. Ang tinuod ng mga lagad, ipo gamit og kwarta, mo gamit sa iyang maayo nga ngalan og performance. Amen. Atong pagpakan ang mga politiko nga mga limpyo, bahala na di mo mudaw. Ang importante, daog mo atubangan sa Ginoo. Amen. Lahi naman mong tinanawan ako. Bahala mo. Kalo yung si Ginoo ang usaka kandidato dito sa Picas nga mudagan po pagkamiyor dito sa Valencia. Ingon siya na ko, Father, pagpirma ko sa affidavit. Dili na covenant signing lang. Affidavit yun. Yung affidavit, doon ay legal binding na itong prisuhon sila. No? Uy, ganahan mo, dili. But-but ninyo. Kakita mo, libo-libo. Mausap na ang inyong disposition. Kini. Ako na ning i-down o grossing. Sunod adlaw, pitang duha, nagkisi-kisi na. No? Una, mga katawahan sa Diyos, kinalanta mamalando. Unya, ah, paimanulan ng ato, dito mga away, no? Kaya matay, ang gubot ng mga away ta. Dito magrali, uy, mura tagbuang. No? Ang pinaka-importante, mahalaga. Ano sa pinaka-importante? Mahalaga. Nah, naraba si Vice diri, oh. May kaya kung nawalihan ka ron. Ayaw dito panghatag. No? Kaya kung manghatag ka, you're slave by money. You're slave by position. Di ba? Ako man yung nanay-nanay mo nang ang ngayon niwalihan. No? So, isumbong nako kung manghatag ni. No? Kaya ito ipapriso. May muduaw na lang tani. Bitaw, dito lang na sa Valencia na ito i-implement mga isong. Kito aram ako dito. Ingon po mga partido. Ay, salamat mo. Ay, abot sa bayan, mader. Ito aram ako dito. Ako'y labot na rin. Anto na ko sa Valencia magsugod. Amen? Nalipay ba mo karong apo na? God is good? Mag-iya-iya raman mo. No? Grabe. Ano mo, butang ipon yung kinabuhi. Wala mag-ipang kabuhi mo. No? Nagdaman tamong pao di arko. No? God is good! All the time! Nasuko di ipon mo. No? Ay, upo ka suko. Eh, no? O niya, ni aman ato mga pinangga, ng mga pastor, kung doon naman, welcome kayo mo. Abi ninyo, kini atong programa, welcome ang mga iksuon na to. No? Dili aron, awayo na to sila. Kung dili aron, matinawan ang mga pangutana sa mga iksuon na to na wakasabot sa itong pagdo. By the way, diri ko na tao sa poblasyon sa bayan. O, sa mga wakamasayod, ang akong pusod na adini sa poblasyon sa bayan Bohol. Kanabi itong dapit diha sa kanang hardware diha. Hardware ba na nanda yan? O mo na ang pinoyanan ni Lita Pungkol. Nainumdo mo ni Lita Pungkol na manicurista. Diha minag-abang, diha ko na tao. Diha ko nahimugso. No? Dinhi jud mismo sa poblasyon sa bayan Bohol. Tagka, sagbadyan ko. No. Ang akong papa, taga Clarin. Akong mama, taga Katipunan, sa bayan Bohol. No. Munang, nga agarigitisok. Nga pasalamat po ta sa sponsor, nakapalit na tao, kini, kining elf. No. Nahimo na po na tong stage para musuroy ta sa tibuok Diocese of Dagbilaran. Papakan ang Tipawan family. Nga nakapalitan ni ini para sa mga Catholic faith defenders, umuuban sa Gunila, para daghantang makatikais. Amen! Karon, ang akong ipaambit eh, before atong i-interview na mga iksuon na ito, mga pastor, kailan ko mga 10 minutes ato ipakita din eh, aron the more ta mo simba, mga iksuon.
the more ta mo simba, kabahin aning Eucharistic miracle nga nahitabo dito sa Lanciano, Italy, nga pagkonsecrate sa pan, sa pari, ang pan nagkadugo na himong tinuod nga unod sa tao. Una, ganun manimbat ang mga Katoliko? Because of the bread from heaven. Pan nga gikan sa langit. Kiningon man natong Ginoo din sa San Juan 6:27. Ilista ninyo. Wala gyud maglista. Nabundog surprise. Paspas kay mo mapabalik. Usa to? Kusukay mo mangumpyot, no? San Juan 6:27. Ayaw ka mo paghago sa pagkaon nga madunot. Daghan ka nato karon, dili ka simba tungod sa tindahan. Kung di ka kasimba tungod sa tindahan, dili na kay tag-iya sa tindahan. Ang tindahan na may tag-iya nimo. Ngano man ang inahanglan ta? Okay na? So, okay, pakita ninyo mga kaigsunan, ang nahitabo dito sa Lanciano, Italy, nahitabo ni 750 o 8th century. Na 2054 na takaroon. O kini mo ay the greatest miracle of the Holy Eucharist. Ito i-play mga kaigsunan, yan ay ma-explain tagamay. Wala nitabo sa Lanciano City, Italy. Mga kaigsunan, isikutan yung usak ka milagro nga nagalungtad sa kapin 12,000 katuig diin hangtod karon nagalungtad gihapon. Ang dugo o unod ni Kristo nga gipreserve nga naa karon sa usak ka monasteryo sa Lanciano, Italy. Diin gitahod kini sa mga Katoliko. Ang syudad sa Lanciano dito sa Italy nagsugod na og lungtad kaniadto pang mga panahon nga wala pa'y Kristiyanismo. Diin gitawag kinig Inaxium. Matod pa sa kasaysayan, ang Romanong sinturyon nga si Longinus o imituhog sa kilira ni Kristo sa dihang namatay na siya. Nagagikan sa syudad sa Lanciano. Hanap na siya og pananaw apan naulian sa dihang napahiran niya ang iyang mata sa iyang kamot nga nasabligan sa dugo ni Kristo human niya kinidugsa ka sa kiliran. Og tungod niini nga panghitabo, nakabig siya sa Kristiyanismo og namatay nga usa ka martir. Niadtong 2850, usa ka Brazilian monghe nagsaulog sa Santos nga misa ginamit dito sa simbahan sa Saint Lugansian, ang pare nagsugod og duda sa Santos nga Eucharistia. Kung unsa ka tinuod nga ang konsagradong hostia mahimong tinuod nga lawas og dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Busa usa ka adlaw niana, human niya batbata ang ritual sa pagkonsagra sa hostia. Nakita niya nga ang hostia na himong tinuod nga buhing kunod o ang bino na himong tinuod nga buhing dugo. Sumala sa pagpanudlo sa Iglesia Katolika na si Kristo ang naagayod o presente nga nagalungtad sa kikonsagrang hostia. Mayingon usab ang nahitabo sa bino human kinikonsagrahe na himong tinuod nga dugo sa atong Ginoo. Sulod o human sa 12 kasilong milabay, ang mga obispo sa Lanciano mihimog kasiguruhan sa nahitabong milagro. Busa ni adtong 1981 mikuha sila parte sa giingog hostia nga nahimong unod ug sa bino nga nahimong dugo aron paimbestigaran sa mga scientist. Usa sa mga niimbestiga mao ang inila nga si Professor Eduardo Linoli, usa ka professor sa anatomy and pathological scatology ug chemistry and clinical microscopy. Diin gi-assist siya ni Professor Ruggero Bertelli sa University of Siena. Gibuhat nila ang usa ka scientific investigation sa maong unod og dugo diin ila kining gidokumento pinaagi sa mga microscopic photographs. Ang resulta sa maong scientific investigation nga ang unod tinuod gayud nga unod ug ang dugo tinuod gayud nga dugo. Ang unod adunay muscular tissue sa kasingkasing nga gitawag og myocardium. Ang unod og dugo nagagikan sa usa ka tawo. Ang unod ug ang dugo adunay managsamang blood type na type AB. Ngadto sa dugo aduna sila nakita ng mga proteins nga makita sa presko o normal nga dugo. Nakakita po sila mga minerals diha sa dugo nga mao ang chlorides, phosphorus, magnesium, potassium, sodium o calcium. Matod pa sa scientist na si Professor Eduardo Linoli nga mao naghimog scientific investigation sa maong unod o dugo ang ingon siya. Though it is alien to my task, strictly speaking, I feel I should insert the following reflection into the study just completed. The clarification which comes through in these studies of the nature of the flesh gives little support to the hypothesis of a fraud perpetrated centuries ago. As a matter of fact, supposing that the heart may have been taken from a cadaver, I maintain that only a hand experience in anatomic dissection would have been able to obtain from a hollow internal organ such a uniform cut as can still be glimpsed in the flesh. Matod pa sa mga scientists na dili niya trabaho ang magbana-bana og sulti. Busa imposible kaayo nga makapuhag slice sa kasing-kasing sama sa gidala nga sample nga to niya. Ug matod pa jud sa mga scientist,
nga wala na sa gulag pangilad ang gidalang nga sample. Matod pa jud sa maong scientist nga kung masamad kita og mapahiran og dugo ang atong mga bistek, ang chemical properties sa usa ka dugo mawala dayon human sa 20 ka minutos ngadto sa tunga sa oras. Ug kon ang dugo wala gi-refrigerate sulod sa usa ka oras o kapin sa oras, mohinay-hinay na kini og kadugta. Ug kon ang dugo gikuha gikan sa patay nga lawas, mawala dayon ang kalidad sa dugo tungod sa pagkadugta. Apan kini nga dugo nagpangidaron og kapin sa 1250 ka tuig ang milabay. Pero anaa gihapon sa maong dugo ang kumpletong properties, chemicals o proteins nga anaa lamang makita sa buhi nga dugo. Ug matod pa sa nahitabong testing, ang dugo wala gayoy sagol nga bisag usa ka preservatives. Pinaagi sa nahitabong milagro dito sa Lanciano, Italy. Ipakita gayod ni Kristo ang iyang dakong gugma kanato pinaagi sa papadayag sa iyang uno dugdugo diha sa konsagradong hostia sa Santos nga misa. Ang hukaon sa akong unod, inom sa akong dugo, may kinabuhi walay katapusan, o banhawan ko siya sa katapusan kadlaw. Kay ang akong unod mao ang matuod nga pagkaon, ang akong dugo mao ang matuod nga ilimnon. Ang hukaon sa akong unod, inom sa akong dugo, magpabilin, tinhi ka namo, o ako diha kaniya. Gino, naitabo ni 8th century, kita ninyo ha, mga scientisto dilito gamagama. Si Dr. Eduardo Linoli, na saksiya nga ang pan nga nahimong unod tinuudyod nga unod sa tao. Unya asa dapitang bahin sa lawas sa tao, dapit sa bungbong sa kasing-kasing sa tao. Unang katawhan sa Dios with scientific proof na ha, dili na gamagama, no? Unang nga the more ka ma-in love sa Santos nga misa, nganuman dili pari ang imong gianha. Ang imong gianha ang pan nga gikan sa langit. Matod pa ni Kristo, ako ang pan nga gikan sa langit, ug ang pan nga akong ihatag kaninyo mao ang akong oy, ato? Mao ang akong unod. Unsay gisulti sa mga scientists, the flesh is real flesh. The blood is real blood. Muna, kinsay makahatag, anak, pari ra. Atong pakpakan, ang atong pari. Father, Jomari Polo, every time makakita mo pari, muna sign, concretely, gihigugma ko sa Ginoo. Muna ang katawahan sa Diyos, kani adin ni Karon, ningon si Kristo, kinsa katong mukaon nining mong pan, may kinabuhing way katapusan, libre ra, nabay entrance fee, ang si man, dunawa. Ang buwangan, dunay entrance fee, wala. Tigpabuang judemo. Nga nung napibaw man mo. Ang padung sa imperno mahal, pero padung sa langit, libre. Atong pakpakan, ang atong Ginoo. The pits, matulpas mga scientist, the flesh is part of the heart. Therefore, the flesh is a heart. Therefore, inikalawat ninyo sa lawas ni Kristo, karong Domingo, katawahan sa Diyos. Katong dunay mga masakiton din he, nga niya din he karon, dun ako'y the best medicine nga ihatag din nyo karon. Ready na mo? Hey. Ready na? Ing na, unsa man ang best medicine, Father? Ang mura gudi mo excited, no? Uwan-uwan pa na, dito din mag-linya na yun. Di gusto mo? The best medicine? The best healer? Gusto mo, dali? Simba mo, kada adlaw, the bread from heaven. Amen? Katong mga masakiton nga niya din ni Karun, simba mo, kung kaya pa ninyo, simba mo kada adlaw. He is the bread of life. I am the way, the truth, and the life. Atong pakpakan, ang Ginoo. Unya dili na ordinaryong bahin sa lawas ni Kristo, dili na dunggan ni Kristo, dili na ilong ni Kristo, dili na tudlo ni Kristo. The most important part of His body, His heart. Why? Because you are the most important part of God. Amen. Unsa ka? Bisag ingon ana na imong dagway. You are the most important part of God. Atong pakpakan ang Ginoo. God is God all the time. Ang dako milagro hangtod karon. 2024 na ta, hangtod karon. Ang pan na nahimong lawas ni Kristo, ang bino na nahimong dugo ni Kristo, hangtod karon. October 8 na taron, 9? October 9 na ta, sa oras na taron, alas 5:30, hangtod karon. Wa madugta ang maong pan na nahimong lawas. Atong Ginoong kansiya. O na 27, ningon ang atong Ginoo, paghago ka mo sa pan na dili madugta. O sa to? Ang magmisa ko ng fiesta, gamay na kayo nanimba. Human sa misa, lamisa man. Ni abot na mga driver sa balhabal, ni abot na ang driver sa tricycle, kay kining mga tawhana, Tiyanos. O sa ni mga tawhana? Tiyanos. Mga Christian. Tinoo dili.
Kay naghago ta sa pagkaon nga madunot. Manang itong pagkaon. Kumba, unsa pa nga, ning isgabitsi, unsa pa na. Mga pagkaon na nga madunot. Pero ningon ang Ginoo, aduna ako'y giandam kaninyo nga pagkaon nga dili kayod madunot. O ning kining mga milagruha, isearch ninyo hangtod karon ang mga scientist ng lingo-lingo. Nganong ang ordinaryong pan na himong tinuod nga dugo ni Kristo, lawas ni Kristo, ang ordinaryong bino na himong tinuod nga dugo, o hangtod karon. After 5 years, matod pa sa science. After 5 years, kining atong unod, kining atong planet. After 5 years, mamatay ta. Unsa may tabo? Madecompose, maabo, mahanaw, tinuod dili. After 5 years, more than 1,000 years nang ilabay. 8th century, 2024 na ta karon, hangtod karon. Sakto gayud ang Ginoo. Nga dun ako'y pagkaon, nga ihatag kaninyo, nga dili gayud madugta. Mga nanay ug mga tatay nga naay adin ni karon, simba mo kada Domingo kay tuwa ra dito sa simbahan ang pan nga dili madugta. O palihog mo na ibilin sa inyong mga anak kay basin unya animal ka. Asa man kato, animal, nominal, maximal, father, all of the above. Nalipay ba mo karong gabi una? Musimba na ba mo kada Domingo? Biyain ninyo ang inyong panginabuhian. Kaya ano man, di ta kasimba kay nang inabuhi. Di kalimta na to ang pan sa kinabuhi. Tinaw dili. Unsa ini hitabo? Di pangkabuhi. Tinaw dili. Giuna na to ang mga butang. Di kalimta na to ang pag-iya sa butang. Unsa ini hitabo? Wa na ta mahimutang. Ngano man napuno na tas mga utang. Butang eh. Tinaw dili. Atong pagpaka ng pan gikan sa langit ug ang kahatag niya ng mga pan. Mo ni kalainan sa pari ug sa pastor. Ang pari, way da ang butang. Dinunta ng pastor. Doon ay pipila ka pastor, magda og mga butang. Noodles, tinapa, o usa ka kilong bugas. Nagda silag mga butang. Ang pari, wa joy dada ang butang. Mingon pang pani, inyong kulikta ha, ba, increase gamahin. Maupay mangulikta. Pero ang pastor di mangulikta. Nagda og mga butang. Kaya ang pari day, way da ang butang. Kaya da sa pari, ang tag-iya sa tanang butang, ang pan nga gikan sa langit. Amen! God is good all the time!